Ma'am, ikaw si Edita, ma'am? Ma'am, mag-deliver lang ni flat screen na TV, ma'am. Flat screen na TV. Wala may nag-order, oy. Na, ma'am. Pati, ano po, ma'am, bugas na 5 kasako. Wala ka siguro ni Day. Ano nga ni? Sa iya, sir, Edita Wala yung ko nag-order ko. Wala yung kwarta. na Bigo. Diyo may kumayag na to. Ano mo guni siya, ma'am? Kan di pa deliver sa imuha kay para dipinsa bitaw sa lockdown. Ning mag-lockdown og 1 month. Namoy bugas na makuan daw. Makonsumo. Na 5 kasako. Ya haya na oy. Nakasabi malagi ka. Di pa deliver naman sa muha, ma'am, tapos Nabayaran na. wala pa, sir. Sila man tanan. Ang bayaran lang ani, sir, balance lang niya is 49. Wala may kwarta oy. Sino sa wala nimo? Siguro pud may nakakuha sa delivery receipt ko dani. Wala man ko nag-order dong. Ang 11,000 na ni nabayaran na. Problema sa bayad dong. Wala yung kutaw na ikaw. 11,500 ang TV. 200 do mo yung kwarta. Sayang ni ma'am kay balance man lang gud para na simuha. Kwarta diyan. Nag-deliver na ba? Kasi nagpataka na po kag-order Kasi po. katong nagsilpon-silpon ka dira. Oy, wala ko nagkuan nang wala ko nag-order anang mga Yapi. Ay, wala ah. Pataka nakatulog ka. Anak mo wala kay na kunan sa mga anak. Mga anak kay wala ko ikabayad anong for 9. Sa imuha gid nga ka-address mong gud mo. Na. Si Jojo ito basta sila nagkuan na. Wala nang motor na. O manghiram na lang ka. Oh, di ko na ana. Manghiram na lang ka kay Mary Joy. Dapat ato dito, ato ay mo ate. Kabalo man tas Mary Joy. Ato ba dito? Sa ate, ito na ko. Ato okay. Ay, ito na lang anak ko doon. So picture picture na lang kaya ta ka, ma'am. Ayaw Dito. eh, mapriso ta na do. Picture na na, okay ra man na. Pwede maka na. Oh, pwede ra pod, sir. Oo. Ayaw. Mauga na mga hapon na ang punay mo hapon tanawon ko sa sulod. Oh, ay ikaw lang, ma'am, kay ikaw mong nakapangalan diri gud. Imuhang mong pangalan gud na diri mo nang ikaw mong pa. Anak na mo order wala nga kabantay. Haladay, wala juday, wa pa jud ko giango-ango. Jud ko giango-ango. Nap Wala jud ko giango-ango, wa ko nag-order ba? napindot siguro or sa ba? Wala jud, di ko magtaka ka ng kuan. Mao gyud. Murag nga na ra ba na ikuanan karon or Gani ko nag-Facebook na kay wa signal. wala signal. Paliw lang abri, ma'am, ikaw ray makaabri gud.
mo ano dyan pa? Kasi nung flex screen diha. Padulong pa. Padlukan. Okay, blow the candle, ma'am. Blow the candle, ma'am. Good boy? Yes, ma'am. Happy birthday! So, nakakikuan, ma'am, nga kung kinsa ang naghatag ani sa imuha, nagpa-surprise. Ako siguro mga anak tanan. Sa? So, nasa lang yung message. Na sila yung message, ma'am, para nimo. Ana sila, ma'am. My mother is a woman like no other. You give our life, nurture me, taught me, dressed me, fought for me, helped me, shouted at me, kissed, but most importantly, you love me unconditionally. They are not enough words to describe just how important my mother is to me and what a powerful influence she continues to be. Ma, ang akong wish nimo nga I love you and more birthdays to come. Happy lang jud ka, ma, ha. I love you, ma. Nang hinaot mi nga happy ka bisan wala si Papa diri uban nato. Kay tuan naman siya ni pahulay na sa dayon. Nakita nako namo nga naningkamot ka para namo og sa imong mga apo. Salamat sa imong or inyong pag-atiman gikan sa gagmay paming bata. Hangtod nang aminyo mi sa imong mga apo, ma, dili man nako or namo matupungan ang imong pagpangga namo, pero ma, mahal ka namo. Maura jud na among mahatag nimo. Usbon ko, ma, nang hinaot mi nga happy ka karon bisan naami sa layo, ma. Happy birthday, ma. God bless you more. From Rico and Dieter, Ugloy and Lot. So, mo tayo lahang message, ma'am. So, napa kay anak dire? Sige ra. Mo istorya ko? Para kay Oh. Yeah, ako ang wish, ako ang mama nung kuan. Kanang tagaan pa siya o taas nga kinabuhi no nga makauban na mo ba. Nya kanang daghan pang kuan, kanang panalangin nga mabot sing kinabuhi niya. Mahatagan ako siyang apo. Sa pa, sir. Oh, kuan ma, happy birthday ma. I love you ma. Okay. So, ikaw, ma'am. Ikaw te. Istorya mo pag ka. happy birthday. Dito, tapad. Birthday wish. Kung wish ni mo na yung tagan ka taas na lago. Sige lang, good. Maura to eh. Sige lang. Okay. Lang. So, ikaw na lang, ma'am. So, may message din mo sa nagpadala sa imong mga anak. Kuan ka na. Nagpasalamat ko nila ni Kuan, Rico, o ni Anan. Labi na sa kong ako nga si Dieter. Salamat kayo, bisan to sila sa layo. Saka, bisan tinod sa lugay naman sila dito, gimingaw, naging ko sa ilaha. Dagan kayong salamat. Labi na sa among Ginoo nga, sa Ginoo nga. Kaya nagkuan, usapod nga, nakatabang sa amo ang kuan nga, bisan kalayo. Tungod lang sa pagampo na nakaya na ko nga tuapod sila sa layo. Salamat kayo sa akong mga anak ani napo diri ug sa ako pong mga apo ug sa ako pong kinamanghuran nga si Luloy kay siya ang nag-atiman sa ako samtang wala iyang mga igsuon. Kanto lang, ma'am. Okay. Happy birthday.